Nahinungdong ka ba? Nagipagkamatyan ka ni Jesus sa Kalbaryo sa krus. Tungod sa mga kasalanan na imong naampun, inundungin ang pagantos niya. Gayon kanuya sa pagtungo kay si Kristo ang nagsapnay kanimo. Kanimo alam gayon ang pagsunod sa tinirubo kuya sa pagsulay Lonlon Kalipay. Ang pagsunod sa tininoon, mayroon sa pagsulay, Lonlon Kalipay.